Kasi nanguroy na ni. Yaya ako. Ha? Nakaila ka itong yaya ako. Nakatong yaya ni mo? Parinti man ang nagsisit. Pila ni? Dito ito sila. Nana, tagusin ito sila. Iban. Sila lang nas merkado daw. Yeah. Hi guys, good morning guys. Ang bigo guys. Yaya nga ako. Parinti man na. Dito marisit. Katuyang manatil. Nagatampan guys isda. Harapang kapresko. Tikig pa kaadyo. Kaning duha nga dagkahan nga sabawan. Aron na sabaw si mama. Ito. Pagaling kayoy. Ito na guys. Yan. Mamahaw itlog. May magandang buko sa bungkuan. Kaya guys, ang isda dahil natin butang ni kinas. Minsan yung luto ni kinarang gamay sa hukad. Marang ni mo kanon nararamang kagamay. Ganan mo kong dagan lagi ki. Iskuaon ko. Hindi mo na guys ang gatang isda. Karing duha dia. Ngadagpo. Magkuha ko kamunggay dito sa gawas. Kamungga dyan pa ni. Pagdapog tangat. Sa akin ay mamalit. Wala ka pagwakaw. Kung yung maghatag. Mabasa ko kusilyo. Basig malipat ka giyan sa tanaw sa isda na. Hoy. Kanaog. Kanaog ba? Kanaog. Hi guys, nakaluto na ko guys, naluto na gahangkuan sabaw. Aran isang ipatangan na kuan kamunggay. Lami kaya pang kalabas. Hindi magmukaos mama dana. Pwede raman ko namukaon si mama sa isda nga nay sa way kaliskis pero kuan ra ginagmay ra. Jagahan kuan guys sinununan. Tambok kag isda kanay bihud. Ang salinigian nga itlog. Itlog ijang sudan. Andiya guys, sigiyan to ana ning largan na. Gihatod di Junjun. Mapato Junjun maligo, dito siya maligo kay wato siya to gabi. Mo siya katarang og tog. Nagigwaos. Nagigwaos siya guys. Makatugong tarong manong di ko na siya maligo ron. Unja si mama tuas gawas nga kuana nagpasilang sa adlaw bog na bay adlaw nga mura magkawanon asa nga liliun. Lagi kuan. May adlaw nagpasilang mura magkawanon. Nalas Junjun nga ka naghatod ni Giyan. Ikaw na ta. Ikaw na ta. Pero kung dili-diretso ang ta. Unja. Hala, Masaya. baunan lagi nabili. Baunan na ka. Lagi na bitog yan bitbita na. Baunan Bitsa sa taon niya, kaya ang yagaw niya yung krisis. iyang tubig. Oo. Ano niya? Butang niya niya? Ay, pwede pa i-chat si Rorona, kung ibalik siya. Gikatasan naman ka. Kanya ra gud ni agresis. Yapit nimo tubito ka dito. Oo, ang ta, bigotong ko. Ikaw ma, mamahaw na ka ma? Mahaw na ta. Maghukad na ko guys kay mamahaw ni. Ang si mama gipalitan na na magyakol. Das kuan, wa may bawas, wa man manginom. Kilaw ko kamatis. Wa pigingon sa ubang viewers. Ya, maginom lagi si Jagyakol. Wa man imna. I don't know why you say goodbye. Ito na gawa ng kamatis.
ta na kamatis ang sinabaw. Kasi mo reklamo sa nga muwas mo. Ano naman nabutangi. Muni ka na ni mama guys, mais. Mais na na diyang pagkaunrukan. Kaginonan, kahukaran. Hindi ka mag-kanaray mo. Morning guys. Naaday mo diya guys na. Chorizo. Guys, morning. Ay, suriso ko na. Morning guys. Mamahaw ta guys. Hindi, suriso. Sudaan tag isda. Tino. Isdang sinabaw. Pakso, be? Oh, may isda na isit. Paksi pagyut. Paksi. Naisabaw na may paksiw pod. Ikaw di kang paksiw? Ko. Kanira ko Ilamira ba inununan kaya ang kapiris ko pag isda. Kasi ganahan ka. Tambok pagyuri. Bihod. Wala pa mo siya. Mangunahuna pa mo siya. Kama siya magkaon. Mangunahuna pa. Magna pag mukha ang baog di. Muna siya na. Makadesisyon na siya. Ano saan na siya makuha? Lamig sa baw no. Kaya harap ang kalabos. Mamahaw ta guys. Wala ka mag-inom sa mong Yakult ma. Ko. Hindi ka mainom? Nga naman. Kamu inom. Nung siya na po ka? Nindot mo kuno po ng Yakult ma. Kaya isa mo kuno po na makawa sa Saan sa acid. Ay sa imuhang kuto-kuto. Reflux. Parang Kaya Yakitam isman. sigpanungkab. di man na siya. Ay kuhan man na siya pang limpyo pod. Yakitam isman. Hindi na. Ma-expire na. Laban na expire Yun dito. na sayang. Hindi ka mainom? Di ko nang bugnaw kay sama sa to. Kaya kinahanglan po na siya ibutang sarip. Kaya mapanos man na o di ibutang sarip. Mapanos na. Na ganito viewers na ingan nga. Pag Yakult ko na diyang giminti, nawa ko na diyang sakit si diyang kuto-kuto. Yakult ako na siya gini siya ginam. Anong ba na? Suwag eh. Yun na kay sayang. Yun. Pwede na akong magkaon. Okay na po. Tapos na ako di ba mo. May akong mo. Kuan akong buka akong buhudong. Aw. Akong kuan. Sugar. Ang dalawa, kain na lang. Mamaya kami pa yung sisihon. Dito na yung memlan. Ako inam siya kay sayang. Yan ma. Ang kayan kaya. Ang tamis man kaya. Hindi lang kuan akong dugo. Ang imong yaban na. Hindi na pagkaminam si mong yaban na. Inom. Dagang inom. Mga Japon. Hindi na kamo inam. Minsan may mga imnon. Tubig na may mga imnon. Tubig na lang. Hindi kayo mga tamis kayo para di makuha niya akong diabetes na taas. Wala kay herbal ginom. Nagdigid ni mo undang ginom ka ng maintenance ni mo sa blood. Mga ganay din mo pwede undangan. Dali. Okay naman ko ang di man ko magkuang. Kaya ko kay gipamati datos herbal nga kapsul nga gipainom ni Angkol. Kato na lang may mo ang i-maintain. Wala ko di bakit. Dangan pa na siya, di mong quaker ma. Gamay na lang. Gamay na lang. Wala mo sakit, tagi mo ang tuhod. Gali na nga nagtangkiod. Paitan. Kani mo ang tuhod, di na dyan na mawa. Agad niya mo ang pagdankod lang eh. Nang karon lang mas gihapon. Kaya muli kay ka, masakit man gihapon. Hindi na magkuhag daw sa guyaban na, kaya di naman kami minam. Minam gihapon ka. Di pa ko. Maminaw sa ko sa kan. Di na ka? Yan sa ko. Sarpentina ko naman. Ito sa Argentina. Isa mo na. Dahon, pero pait ko na. Hindi po ka. Dahan-dahan, may ningan nga. Suwaji ko no sarpentina. Sa to, sarpentina. Sarpentina. Ba? Nagbabaw. Naman ko nabasad. Try ko no.
Nasa ka po na pangitaon na? Nagtinting na nga dahon. Ano nga po yung nanggit eh? Pangita. Ha? Ano yung pangita? Ano yung pangita ang wala? Try ni mo ba? Basta hindi ay. Bigyapon ka. Pambal ng Japon. Ang pagang-pagang ba? Ang pagang-pagang kay wala ba kay maintain sa imong diabetes? Taa pa ng diwa tay tamis. Na. Nindot man ta nang naapoy pang pagang-pagang kag mga herbal kay Sige na, huwag mo nagpugong. wa may nagpagang. Hindi mo taas. Ang kamoinam sa tambaw. Sali ka kay wala ka magkagtamis. Nananadiya eh. Kumbaga ni tubo na. Pagang-pagangan na laman ng natis mga dahon-dahon ba? Kanang dahon sa yaban na, masama po na pangkapagang padantay cancer maganina. Ang iba na. Hindi Kuan ba ang di na ka? Ang palaya Ang palaya i-grind. at ang ikuan, Blender. i-blender. Kaya ni mong minom sa palaya i-blender. Gagawin yun. Ha? Isa ka baso. Ikaw na po gano'n. Pwede ka ba na? Right. Ang pagang ganis mong sugar. Huwag minom ka, mag-iimot ta. Try ka mo. Try. Mag-try ta. Kaya ba? Nagay putugingan nga. Grass barley. Grass barley. Palito na siya. Suway ba? May dinilison ko. Ang dilaw. May dagang sa marinti. Panglad. Hindi lang yun. May dagang tambal siya. Hindi. Pwede gani nilagang sangad. Pwede mo po yung panubi. Siya may di. Siya may mo na. Wala kay pang pagang. Kana na naman siya pang high blood may mga maintenance. Hindi naman kasi mga dahon-dahon. Ano nang gaya magkangkol. Hindi na lang. Buk pila nakabuk na bilin. Usa na lang. Mag-order na ta kay rong na kay mainom. Diba siguro di rin pa pala nila bisig dugay mo abot. Bahay ka. Siya ito. Lain lagi panahon ka murang kawan yun. Usahay naman gani. Usahay nga di ko ganan mukhaon. Dugwaon ko. Mukhaan jud ka. Kahit ko ano. Usahay lain kay kong pamilang. Kasukwaon ko. Balo di masabot. Ako lang agwantahon ang magkakaon ko. Nagwanta jud ka kay di man pwede og di ka mukhaan kay musamot naghapdos sa imong kuto-kuto. Nagwanta lang dahil tagtawad ka o napud ka. Hindi ka magbuwat nga. Gutomon. Wala gani ko nagkakaon ka ng biskuit. Yung morag matigab ko og aslong na. Di ko kasabot akong tilao. Adinin sa akong pandiri o. Quaker na naman jud mo imong kuan dun. Pwede aros kaldo. Ano ko na siya. I-try nato. Aros kaldo ba butang ang itlog murag lugawon. Di pag ka? Ano doon magay ko kadugay ka na. Luwag lasa. Ha? Wala sa. Aros kaldoon gani. Wala sa. Way tamis. Wala ka lang. Meron na ilasa. Ka? Hindi ka mo try? Mas hindi ka ludon. Tungod di sa akong kuto-kuto. Uwa pa niya kuto-kuto. Di pa naman ilangan ako. Mga gani, di ka maghuhat nga muhapdos si muhang kuto-kuto sa ka mukaon. Di muhapdos, magsige kag kaon tagtaod kaon. Ang manamikuan guys, pamahaw. Junjun rin nagpakaon sa mga alaga.
Dali ra kasos mama ning sulinder sa iyang mga tambaw. Madyan naman ang tato pang pageng-pageng ba. Kaya wala ba siya giinom mga tambaw sa diabetes. Madyan naman ang tatong mga dahon-dahon, mga herbal. Surrender naman po siya sa dahon sa guyabana. Hindi na ko siya mainom. Dali ra kadyo puwan. Dali ra mo surrender sa mga kuan tambaw. Dahil pago na siya. Diyan na lang may masunod. Diyan nang undangan kay lain ako nung lami ang dahon sa guyabana. Lami ang tatuwi dyan imintin og inom ba ang dahon sa guyabana kay isa man pud na tambaw pud. Ang surrender naman ano ko ni kuan lami dagan ta ko ipang patry ni ja. Di man po si Ja, nagkuhan na po ko ni Jan. Nagagad na po ko guys ni Ja. Kung sa ijang kuhan gusto. Pero na siya istorya na guys. Ako rin ijang kuhan istoryahan. Mato ko na siya siyang anak sa syudad. Okay. Magpatambaw ko na siya dito guys. Pero di sa doktor. Kanang tambaw nga kuhan ba? Binasaya. Ako na po ijang istoryahan. Hindi ko na ko magsawa. Hindi ko magsaba pero nagsaba na ko ninyo guys. Pero niingan ako sang sister-in-law. Namato siya dito magpatambaw sa Bisaya. Si Jara pa yung mga giagad o kano sa si Jamo sitar o kano sa si Jamo adto. Sundo na laman ang mga guys o sa ijahang gusto. At least magpatambaw si Ja. Kung may ijang gusto nga ako ang Bisaya. Mo na ijang istorya gahapon. Ako ra pa ijang giingnan o ijang mag-istorya ni Junjun. Pero ang istorya nagang sister-in-law. Nga mo na ijang istorya. Matura siya dito magpatambaw sa Juan Bisaya ijang gusto guys nga mananambaw. Manang sundo na laman natin guys sa ijang gusto. Na sila dito sa kuan gawas. Pangpagnon sa ninang suga kay sayang ang kuan kuryente. Kaya tukos gawas. Ngit-ngit. Wala kita. Di siliya kay tapon ng halang kayo. At ipon labi pa tuyo na to din natin tanong diyo. Asa ni? Ano nagwa man kag sili? Nangain ako madam. Ay si madam to yung istorya. Guys, magtimo ta. Og kuan popcorn. Nagluto din yung kuan guys, popcorn. Da si mama to naligo. Mo lagi na guys si mama dali ra kadyo mo surrender sa mga tambal. Nalipay mi kay bisag wa siya tambaw sa iyang diabetes. Naginom to siya kanang nilaga nga kuan ba kanang guyabano. Diyan naman pong giundangan. Dali ra kadyo siya mo surrender sa mga kuan guys. Tambaw kami na kuan na migin siya mo ang itambaw ni ja. Wala pud mi kay baw kun siya mangipainom ni ja nga herbal ko giundangan naman ni ja. Ano siya mainom. Jar di masunod guys kaya jar mo pe. May bawo si jahang kuan. Lawas. Bala na naman ng tatog. Mga daon-daon ra. Kaya tambaw sa diabetes so ni jaim na tanan. Katong sa ijang UTI, para ijang kuto-kuto. Katong bitong ipangresita sa doktor, wajud to ni jaim na tanan. Dino lang kami nang gimbasag mi nga. Tambawan si Jabala ka ng mga daon-daon ta. Nalipay rami karijut. Kaya naginam siya ng tong dahon sa guyabano. Kaya naman piningan nga. Tambaw po ng dahon sa guyabano. Marato na inam rin siya pilakadlaw. Karoon wala na. Di na pa siya minam kay. Lain na kunog lamit. Ano may kayo ba? Kung saan na piyamang kuan sunod. Ay nakoy git pang kuan niya. Di man siya. Siyempre mangutanan sa kuuna. Gusto ba niya? Di mo kuno siya. Lisod mo pwedeng mag-imuhimo ratag-aton dyan. Di day siya. Nang mangutana sa Diyoko una. Basta ako magbuhat kung gusto ba niya. Hindi man kuno. Sagda na laman guys.